mahanaw pa tungod sa gugma, Ate Alice. Ayaw pa buminaw sa Lex Pino. Namatay na si Mama. Ikaw na lang ang nahabilin ako. Ug walay kapuslanan ang akong pagpaningkamot ko na hangtod ikaw mahanaw pa. Oh, Saron. Asa ka to? Puto sa armas. At Alice, dini ka lang. Ayaw gid paggawas din ha? Romero! Romero, unsay nahitabo na sa gawas? Romero! Nagkadagan na siya! Nagkadagan na musa! Nagkadagan Ha? na musa! May nagadagan? Kinsa magaha? Romero! Ano, ha? Karlen? Kinalam manarang ka ta. Kaya nakikil si Justin sa mga pulis. Oo. Sus, nakadarab ako ng armas. Unsa ang pagkahitabo, Ang usa ka pulis, kumpiyansa man. May lugan ng armas. Waday mapusasi. Hambot ay. Kung unsa pagkaunsa ha. Basta mangandan lang ta sa sunod na mahitabo. Ilak na ko ang kusina, Romero. Ang tanapitana, sad. Ilak, ha? Dali! Oo, Karlen. Kailan makatago ko? Di ko mapapriso. Gamay ra kong sa. Di mahimo nga papriso ko. Gina! Dito lupita! Sipat ang huli. Kailan lang makakita kong kataguan. Nailungag niya ng kakahuyan. Anak ko magtago niya. Salamat ka nakafocus ka, Justin, ang pagukod. Nakasibat ko. Kinala makatago ko sa mabay. Dili ko magpapriso. Dili. Unya na akong magpapriso. Kung mapatay na ko katong Carlin. Mangingilad siya. Siya di ikaduhang kabit ni Justin. Dili ko siya mapasaylos yung pag-ilad na ko. Mingaw naman. Wala naman mabalik mga pulis. Kinahanglang mangandam ta sa dili normal nga katapusan sa mga pag-antos na mong Ati Alice Romero. Unsa? Posible nga balikan tas mga salbayes. Wala. Si Justin tuudo. Maayo lang kung makanahon na siya sa paglayas na lang. Kung mulaya siya, si Mara, dili mo sugot ka di makabaos. Tungod kay may problema ni Soto. Pastilan ay. Abi na kong nahuma na ang tanan. Ang mga dautan, dili pamuhunong hangtod makuha nilang ilang gusto, Romero. Carlin, Kanon sa kasuko si Mara. Samtang si Justin, kanon sa iyang tinuod nga gipati karon. Dili ko magpasigang mga suga. Kinahanglan magtuo ang mga tao nga wa ni nagpuyo inimbaya. Ang ako cellphone. Wala akong himuon nga akong iwag. Pwisit! Pwisit! Ganun ba ang manigisang kuan sa tanan? Dili mahimo mapildi ko. Si Cathy ang mabayad di inig tanan. Iyang gigumaang akong dugan. Traitor siya! Ikaw ang traitor, Mara. Giilugkan mo sa kalipay ang akong maguwang. Ilang panuway ka! Nagtuo ka magsilbi ang imong pagka-artistahon ako, ha? Buset ka! Kining gamayng hait na kutsilyo ang muputol sa liog ni Cathy. Ipakapin pa na ko si Alice. Tanahon ta kung dili bagyapon sila mga matay!
naon. Lugar lang sa skina. Diyan akong bayad ba yun? Ani una ko sa Soka Pension House. Aron di ko daling matultulan sa mga polis. Pero magpalit na kong tampal sa di ba ko mo chicken. Ate Alice. Ano man ka? Anong masinggit man ka? Si Justin. Si Justin. Nakita na ko si Justin. Gusto ko niya patyon. Unsa? Nakita ko siya nga bisudin ni sa kwarto. Nagdasya ang kutsilyo. Iya unta kong gabon. Ate, damgo lang na. Ayaw na ba't, Lucky? Ate, gusto na. O salamat kaayo, Ate Alice, nga. Wa na ka magpada sa kaluoy ni Justin. Gisakitan lang ko sa iyang pagtubay nimo. Ikaw na unta ang sunod niyang biktimahon. Mao ka na nakita ko, Ate. Demonyo si Justin. Dili siya matagba og usa lang ka babae. Gusto siya og daghang babae, Ate Alice. Ganong siya pa man ang akong nahimong bana. Ayaw nagpasulang imo ka og galingon, Ate Alice. Ang importante nga nakabaton ka nagkaisog nga makigbuwag na ni Justin. Inanay na kong nakaila. Kung unsa yun ang tinuod niyang bulok sa pagkatao, Carlin. God. Nga nung kiingon makunin mo ini. Nga nung di ka man mawaha sa una-una. Bobo ko. Nga mituog nga nakagusto gid ka na ko. Nga nung wa magkukapantay nga. Pagpakaroon inom di ay ang tanan nga gipakita gusto ni mo na ko. Gusto na ko niyang panimas lang. Umilang po siya. Isakitan ko sa kanayang mga ego na siyang nanipawos na ko. Pero, di na ko pagkawat ng mainat kong babae. Dili. Ang tanang babae, kinahang nang buluhod na ko. Kinahang na matampalan kong pasok sa kunang. Naunsa na makaning akong pasok. Klaro, please akong sasamin, be. Paluway! Kabati na sa kunong! Dili mo dili ko makabahos. Wa ko'y kaaway nga makaityas gay ka na ko. Wa! Ang gate. May misod sa gate. Mga polis na tingali ni. Sino'y timoy ka na misod siyang higaanan sa grayan? Ay, kakapoy. Katapusan lang ng baga akong kwaon. Goodbye, bye sa ungo. Uy, Timoy! Mayong pagbuminta
ma'am. Sa Lex Pinos. Miss Mara. Noy, Timoy. Noy, tabangi ko, Noy. Sanay ka. Ako na po kayo manibaligyan ba eh. Ako na ni ibaligya, Noy. Pero madlo kong bugkawas. Usa. Ganong madlok mang kataon, ma'am. Uy. Ang igsoon ni Alice, nabalik na. O gusto ko niya pat yun, Noy. Si Carlin. Nabalik na si Carlin. Oh, Noy. Noy, tabangi ko. Dili pa ko makagawas-gawas. Dahil kwarta, imo na na. Ayaw pa nabi ka di ako. O ikaw ako mahimong mata sa gawas. Sige na, Noy. Usa. Di pa lang kwarta, o. Pangumpra og pagkaon. Pero, tuon ay pundo sa inyo. Pagpalit lang dagang kandila. Dili ko makahimos pagpasiga sa suga, Noy. Mutago lang muna ako din, Sige, ikaw ko. Kadakuin ni imong suhor ko. Ako pa ng punan. Basta imo lang ko atimanon sa akong pagtago karon. Sige. Carlin? Carlin? Uy, wala, nagatuman ako din sa sofa. Ay, paita. Wa ayo magkitis mga pulis si Mara Gastin. Unsa? Nakasibat ni. Mula ka sa Coromero. Uy, asa man ka? Kilom-kilom na oh. Magkuha ko kwarta sa bangko. Kinahanglang palig-una na ako ang among bahay aron dili masaka og dautan. Sige. Basta, balik tayong Carlin, ha? O lagi, mubalik dayon ko. Sige. Ate Alice. Ate. Alice. Ate. Ito, patingali. Huwag mo mong tingog. Uy, mga pulis tingali ni. Bibalik din eh. Sir! Muna'y angay sa mga tanga. Di ko ninyo mapili. Di na nako tugutan. Miss Mara. Miss. Kangikid ba din ni Sala? Miss Mara. Niya na ang kandila nga imong ipapalit og pagkaon, day. Miss. Kakupot pa. Miss Mara. Namagudya ka sa suog. Nakunsa magadiha. Maram kag ungo sa suog. Miss. Niya imong ipakumpra na ko. Lain-lain siyas nga kandila ang imong ipapalit. Nay baso, nay dagko, nay gagmay. Ara. Dili ko magpapriso. Kaya may mapapriso ni mo, ha? Mapriso ka lang kung doon na kaysa, Mara. Ako'y sa. Duda di ay. Sabi siya, huwag mo nagtaro sultihan. Ano kong sa akin ay higugma lang ko. Pero kung nagdipulaan man siya na ako. Ngayon mo ko dapitan na himuway lami. Si Justin ba ang buot na mo ipasabot, Mara? Gimahal ko si Justin. Gusto ko kasi ang mahimong amahan sa akong anak. Ako lang siya. Di yun ni mo maangkon ang minyo, Miss Mara. Ako lang si Justin! Ako lang! Ayaw daw na wara-wara ang kusilyo, ma'am. Ayaw daw. Sorry, Noy. Naglibog ko diin ko ba sa'yo?
Uy, uwa maligyan mo ka na ang pagkaon akong gibili ni mo, day. Bakit sa Justin kasi yan dahil nabilin na ako. Pero, gilisan ko niya ni Cathy. Musa pamatay si Cathy. Uy, ayaw ka ang pagpatay, Miss Mara, uy. Mamatay siya! Ayaw ka ni wala-walang kutsilyo, mamoy. Makalisyan ko. Unsa na ba taong ka? Ibuli pangutan ako na unsan ako. Kaon ako na. Matamala na yung magibati karon, Miss Mara. Kaon aron din na muhagtos ang utok mo. Sige na. Igo-igo na lang ang cash nga akong na-withdraw. May pagkaon na sabi. Ano di nga ngit-ngit man ang bahay? Huwag ginakapasika sa suga sa sud ug sa gawas. Nakatog tingali sila si Ate Alice ug Romero. Romero? Romero! Romero! Wade, hilak ang pultahan. Romero, Ate Alice? Ngano pang di mo maningog? Romero! Ay, hindi switch sa suga. Dira. Oh. Romero? Gigapos ka? Romero! Kasi nagbuhat ini mo, ha? Kasi nagbuhat ni mo ini. Kinsa? Hindi na rin yung gumawa nga mo ilang. Pero si Justin ba? Huwag siya kong kabanda na Justin. Unsa? Dinhi sa Justin? Oo. Nagunsa man sa dinhi? Oh, si Ate Alice. Ate! Ate Alice! Ate Alice! Ate Alice! Te! Ate Alice! Darlene, nausap ni si Ate Alice, ha? Wala din sa kwarto si Ate Alice Romero. Ang iyang wheelchair na lang ang nabilin din eh. Unsa? Romero, unsa maginahita po? Sa diyang milakaw kag ganina, wa magdugay dunay nanuktok. Nagtuo ko nga ikaw ni nga may balik na. Ug nalakang ang putahan. Unya, pagtuusan ako nga, mga pulis to. Mana, pag-ablil ako sa putahan, unsa bang pagkaunsa? Uy nga, si Justin man ang naabot ug gibunalan ko sa kong kahoy. Mong kuyapan ko. Kung mo na, iyang gida si Ate Alice. Unsa? Romero, kinahanglang makitaan si Ate Alice ug Justin. Pero nga si Ate Alice may ang gida, ha? Unsa ako niya nga magsige naman na siya pasan ini? May plano si Justin. Unsa? Asa magkakaroon si Ate? Unsa ako niya nga magsige naman na siya pasan ini? May plano si Justin. Unsa? Asa magkakaroon si Ate? Nganong gidama ko ni mo din sa payag nila ni Romero, Justin. Layo na silang huna-huna kining dapita, Alice. O gusto mo imong plano karon? Ha? Wa pa ko may baw. Naalas ako huna-huna mo nga. Nga mubaws ko sa imong manghod. Wa kay rason nga manimaus kang Cathy. Gusto lang mo niyang hatagan og leksyon. Leksyon nga lisod kayong dawatan. Kamu si Mara ang unang nakasa, Justin. Karon, gusto ko nga sultihan ko nimo sa tinuod. Nganong nangasawa ka man ako. Kana ang gusto na ko mahibaw-an. Tungod kay lahi ka sa tanang babae nga akong gipanguyaban ni atong higayuna. Oh, unsa? Gusto ka? Kinahanglang mamahimo na kong anas ni mo karon. Ang tinuod, Alice,
Tulo mo nga akong uyab niya itong higayon na. Unsa? Pero, ikaw lang ang dunay quality nga mahimong asawa. Ug ikaw lang ang inosente. Og ako, mao'y daling mailad. Mao ka na imong giapas niya itong higayuna. Amot. Tingali. Mao nga sa dihang miabot si Mara. Giluiban ko nimo. Wa ko yun ang hunang ilisan ka ni Mara. Apan si Mara ang agresibo kayo. Mga tagsa-tagsa na kong gibuwagan ang akong ubang uyab. Tinuot yun ang kiingon ni Carlin. Nga babaydor ka. Malingaw lagi gugug, mga babae. Pero, nausab ang tanan sa dihang miabot si Kati. Si Carlin. Lahi ang imong manghod, Alice. Ibati ko nga siya na gyud ang babae nga akong gipangita. Nga gusto kong ikauban hangtod sa kong pagkatiguang. Palayo kang Carlin. Kanaan di mahimo. Justin, hain naman in taon ang kanimong kabuutan. Nganong ang imo naman lang kaugalingon ang imong gihuna-huna karon. Mas importante na ako ang kaugalingon kong kalipay, Alice. Kana lang ang rason ko nga nang magpakabuhi ta ini kalibutan, ha? Di ba? Kinahanglan nga malipay ta. Madakpan ka gihapon sa mga pulis. Di sila mudangop og pulis. Unsa? Pangitao na to si Ate Alice Romero. Ruasa man. Magpatabang na tas kapulisan, oy. Ato ning report. Halagaw. Sige, ikay ato sa... Oh, Romero? Unsa ng papel nga gipapilit sa bungbong? Oh, uy, murong nagpaskin. Ako ka lang, Kathy. Paabutang akong tawag. Walay lain. Si Justin yun ang nagsuwat, ana. Para nimo. Pero, nganong Kati man gihapon niyang tawag nimo? Tungod kay dili niya madawat nga ako si Carlin. Ako cellphone. Uy, patay man na. Kinala ma-charge ni. Paabuton ko ang tawag ni Justin. Oh, napasuwat sa ubos ay. Why pulis? Aron way may tabo ni Alice. Tiyabag ni Justin, oy. Ako na may report sa mga pulis, Carlin. Ayaw! Ayaw ha, Romero. Unsa? Dili mahimong ibutang ato sa peligro ang kinabuhi ni Ate Alice. Wasi pagmahal sa kumaguwang, ug mabuhat niya ang tanan niyang buhaton ini kay baldado si ate. Unya, unsa ba itong bato na, Carlin? Paabuton ta ang pagtawag ni Justin. O, Carlin, maayo ka nga. Dili ni ipahibaw sa mga kapulisan. Nahibaw na ang mga pulis sa pag-ipsot ni Justin ug ni Mara. Ug dili sila muhunong sa pagpangita ini. Sana man niyo, eh. Naglain naman nun akong kabuhi aning dagana, Carlin. Pastilan. Imbis na lipay ko nga, nakakita na dyan ko di mo karon. Nga dako na ka. Nabalag ka naman noon ko sige buhat, Justin, oy. Ganang wa naman lang siya mulayas. Doon na siya ilaing plano. Ako nang iyang target. Unsa? Uy, kanano, di gyud na mahimo, ha? Ako na makuntra ni ana. Oh, Romero. Carlin, ako na rin isinggit ang niasa kong munahuna og kasing-kasing. Oh, ha? Ako ba, nagpaabot ba ko nimo? Unsa? Nalibot ka sa atong sinaaray sa mga bata pata. Romero. Romero, malayas na lang ko. Bati na kaayo sa amo. Sige, away si mama o papa. Oh, mulayas at ka, Carlin. Mulayas lang sa ko. Nga naman. Ikaw man akong best friend, be. Mag-inanong ay ta. Kung asa ka, tuwasad ko. Sige, maglayas na. Huwag ka magkatuman sa itong sabot. Nagkitang duha ang manarbaho sa layo. Hindi una magkakawagtang, uy. Abiganin na mo ni Ate Alice kung doon na daw tang hitabo ni mo. Kipangitan ako si Papa. Oh, ha? Mao ka nang akong tumong sa paglayas. Misakay ko sa bangka paingon sa Pasil o dito sa Cebu. Nanimpaad ko. Mitipon ko sa mga kabataan sa daan. Sa mga cartoon girl. Oh.
Hangtod nga, nasagop ko og tag-iyag imnanan. Og dito, nabuhi ko. Midako hangtod nga gikahimamat ko ang lalaki nga miusab sa akong kinabuhi. Unsa? Si Sir Alfonso. O sa ka-retired army. Ug ako ang nakatiman niya hangtod siya namatay. Ug ako magdahom. Nga ako ang mabinlan niya sa iyang kabtangan o kwarta. Unsa? Maudi ay nga, daghang kag kwarta. O, Romero. Ug mo ni hinungdan nga sayo na akong buhato ng akong mga plano sa pagpanimaos sa mga mipasakit kang Ate Alice. Huwag hinungdan ang mga lalaki, Romero. Carlin, ayaw ta akong i-appeal, uy. Ayaw ka bala ka. Lahi ka sa obang lalaki. Naibaw ko, anak. Si Papa nako. Si Justin. Sila ang mga alimatok sa katilingban. Sila ang mga demonyo nga angin papason ining kalibutan. Carlin. O karon, gipunan niyang iyang saan ako. Naibaw ko, ako ang target ni Justin. Busa amo ning tiwason, Romero. Oh, Carlin. Andam na kung mudawat bisan unsa kapait sa akong kapalaran. Makabawas lang si ate sa iyang bana. Dili ni mo mahimong angkunon ang ako manghod, Justin. Kailangan tumano niyang iyong saad. Naibaw kang bakak ang maong mga saad. Kinahanglang ang bakak himuong tinuod ni Kati. Punungan ko niya hangtod sa kamatayon. Misaad si Kati na ko. Na magpakasal may kung mawa na sa mong kinabuhi sa bara. O kung maanular na nga to kasal. Busa iya gining tumanon. Justin, naunsa naman ang una-una ni mo? Mahal ko si Kati. Dili lagi siya si Kathy. Siya si Carlin. Unang higayon nga mibati ko ini. Si Kati lang ang gusto kong ikauban ka nun ay. Si Kati lang ang tanan para nako. Siya lang. Wa na gid ikaw saban ang imong pagkatao, Justin. Kausaban? Nausap na ko, Alice. Usa na lang kababae ang gusto kong ikauban karon. Si Carlin na lang. Pero di ko siya mahimong ang kunong tubod kay Naaka. Naa si Bara. Wa na gid iko'y bisan gamayng luna si mong kasing-kasing, Justin. Dili gid ko nimo mahimong tugbangan. Ang gugma nga akong gigahin para nimo. Wa gid ay lalaki nga makakaton sa pagmahal nako. Pasaylo ako, Alice. Pero si Kati ang ikinahanglan ko karon. Justin! Justin, asa ka? Justin! Alice, ayaw na pagsaba-saba din niya. Justin, ayaw lang ko gapusa. Hinalang kapuson ka. Ug baata ng iyong baba. Oh, Justin! Justin! Okay ka rin, Carlin! Bisa na saon, Justin! Kagyan! Hilom na! Sorry, Alice. Pero di ka gyud nako mahimong unungan hangtod sa hangtod. Inutil ka na. Wa ka na gamit. Wa pamangkit manawag si Justin. Carlin? Wa pagid manawag si Justin. Doon sa naman ka niya karon si Ate Alice, no? Unsa ka kun akong tawagan ng iyang numero? Uy, may numero di ka niya? Oo. Manang wa man ako makahuna-huna ini. Naka-charge ang akong cellphone. Tawagan ko na si Justin. Noon sa naman ko rin, Timoy. Ganang dili naman mahunong kong agas ang akong luha. Nga, mura man kaglagot man. Kauna.
Saka ka ng kabuhi mo na impas ka gud. Dili ako maimpas. Silang tanan ang maimpas. Mara, kung ako pa ikaw, imo lang utang atubangon ang siya nga imong buhat. Dili, Noy. Dili ko magpapriso. Mapriso lang gyapon ka, Mara. Kaya nagkasaha ka man. May mong mga sabi, sulti. Ba't yunatan ako sa alis? Ay, kadakuha ng bayran na ni mo, Mara. Unsa pa? Niya gibubuan akong asido sa naong si Justin. Ginoo ko samot. Ay, priso gud ka. Unsa pa may imo siya, ha? Gipakuot ko si Jerome. Unsa? Jerome? Oh, Noy Tiboy. Nanuhol kong tao nga mapatay ni Jerome. Pero ang tonto, nabuhi pag yun. Ay, pulos na attempt sa pagpatay ang imo siya, Mara. Uwa man sila mabatay. Dili ko nila ang ipapriso. Ayaw pagbuo sa balaon, Miss Mara. Otro ka pa. Gamay na lagi na akong isa. Kaya mo ba sila mga matay? Laki. Masaya mga matay pero hapid lang. Naghapon nas kaso, ma'am. Busa, surrender na lang. Gusto gid ka mo surrender ko? Aron mahusay ang tanan mo sa Mara. Magbasod ka dito sa sa prisuhanon nga. Magbinuutan ka dito. Aron magagawas ka dayon. Tuod, no? Magpapriso lang una ko. Pero sa dili pa, kauno na. Timurag mi aksyon ka ng kalain na. Dili ko mukaon. Kitigalig hiluan ko nimo. Usa, ako na doon ang dudahan ni mo. Nga nasigihan mo ko ni tambag sa pag-surrender. Buti pa sabot ana ang gusto di ka mapriso ko. Aron ikaw ni magpuyo din sa amo. Sakto ko, di ba? Sa di na tao na mahimo, di san mahimo nga maamo ko dahi. Ano kung tao may abot na si munahon, ha? Sige na, kaon na, ma'am. Gusto niyo ko ni mong hiluan, no? Ha? Murag, imilit ko yung nagkakamam. Bahala ka niya. Bahala ka. Timoy! Timoy, asa ka? Balik na rin! Ayoko i-reports ka polisan! Timoy! Timoy! Nakikilat na. Nasukunan ako ang langit. Salbayos ka, Timoy! Ayoko isumbong ka polisan! Timoy! Husto na! Dili na ko! Husto na! Ano man yung cellphone ni Justin? Out of coverage area man eh. Basin to sa layo. O di ba? Way signal. Romero na balaka na kay kong ate Alice. Mikilat na Romero. Muuwa na yun ni Karon. Miduyog na to ang langit sa tong problema. Carlin, bisan unsa mga kondisyon ni Justin, ayaw ba yun pagsugot ha? Na, may uwanag yun. Muro man miduyog ang langit sa problema, oy. Mas lisod naman noon ni nga iliho Karon. Basin og laing number ang gamiton ni Justin sa pagpanawag nako. Posible. Naguwan na. Ang traidor ka, Timoy. Gibiyaan ako din eh. Naong siyag kwarta. May naglambas sa pultahan. Timoy! Timoy, ikaw na! Kung kinsa makabiso din sa bahay, mamatay ka! Salamat kami hunong na ang uwan. Nagbasa-basa lang ganoon sa daan. Ugma, kung dili paghihapon manawag si Justin, mudangop tatas kapulisan. Karon na lang, Carlin. Ha? Dili na ta mag-usik sa panahon, oy. Basin kung saan gibuhat ni Justin ni Ate Alice.
Sige. Sige, Romero. Lakaw. Pahibaw ang kapulisan sa pagkuha ni Justin kang Ate Alice. Panhian na lang sila. Maayo pa. Unya, kung kumanawag si Justin, tawag ako, ha? Oo, Romero. Sige, ato na ko. Sige. Oh. Ikuso na sa abuan. Mabasakit si Romero. Nasaon na lang ang iyang samad sa uho. Ano ka hangwa mamansad manawag si Justin? Basa na kayo ko. Buslot man day ang ato pining payag nila ni Romero. Kinahanglan nga makabadbad ko sa akong gapos. Dili ko musugot ang may buhatong daotan si Justin kang Carlin. Ginoo, tabangi ko. Huwag ko lang sandigan sa tanan akong kalisdanan karon. Ikaw ra gyud. Tabangi ko. Ayaw, itugot na mo lang po si Justin sa dautan niyang tinguhan ni Carlin. Kinsa kay naa sa sala? Ganang ipangbuhak ni mong mga butang! Salbahis ka! Unsa man ka mapadunggab ka, ha? Naglingkod ka sa sopa? Kinsa na? Ako, Mara. Justin? Ikaw ka na, Justin? Oh, ako, Mara. Nakapanguna-una ka na ba? Ha? Nakitang duhagin ang angay nga mag-uban hangtod sa kabatayon? Wa ko'y hunahunang makig-uban pa ni mo hangtod sa hangtod, Mara. Kung mauna, anong niya ka? Ikaw giday ang angay kong unahon sa pagpapas sa kong dan, Mara. Ug di ang akong asawa. Papason ko nimo? Ipumba mo nga kung kinabuhi pinaagis pagguba mo sa kunaong! Gusto ka ba ni Maos akong pagsablig di mag-asado? Oh! May kutsilyo ka! Dili ko ni mo mahimong papason sa imong kinabuhi, Justin! Dili! Buhiin ko! Ikaw ang labing bisit nga kabit nga nailan ko! Ba't yun gagawin ko ni mo, Justin? Bisan unsa pa imong buhaton. Dili ko mawagtag sa imong kinabuhi. Ang mga kabit nga dili kasabot sama nimo. Ang ilang mamatay. Kahit inay kapat yung kabita ka. Bisan unsa pa'y buhaton ni mo. Dili ko musugot ka pulihan ko ni mo ni Kapi. Mamatay ka, Mara! Mamatay ka, Mara! Dili kita angay sa usag-usa, Mara! Kinahanglang mahanaw ka sa...
Wala siya maglihok. Mara! Mara! Oh. Wala siya maglihok. Mara! Mara! Napatay ko gid siya. Napatay siya. Kailangan makabaya ko din. Uy, nakakita na ko ng miso din. Kailangan makabiya ko nga. Wala sa'yo makakita na ko. Okay. Wala si Mara. Patay na siya. Patay na siya. Gawas to namin ni Katay. Ano man niya? Nganong wa man manawag si Justin? Nausap ang iyang una-una. Ay, manyadat si Ate Alice. Justin, kipunan mo lang akong kasuko ni mo. May nanawag. Numero ra. Kinsa ka niya? Hello? Katay. Justin! Hain si Ate Alice. O sige, buhatin mo ni Ate Alice. Kalma lang. Mabuhi siya. Mabuhi siya, Katay, kung musunod ka sa tanan akong mandaba. Sultihi ko kung hain karon si Ate Alice. O ayaw nagpuli ang imong sa na mo, Justin. Huwag ka na yung kaatrasan pa, Katay. Mahibubag tawgon ko mo sa tinuod ako nga. Dili. Mas ganahan ko sa mani mo, Katay. Ibalik diri sa bahay si Ate Alice, Justin. Sa ako nagkikayon, may balik lang ang imong Ate Ali sa bahay. Kung buhaton mo ang tanan na kung ipabuhat ni mo. Unsa man na. Biya karam na yan sa bahay. Kung sakay sa kuwata, adto ka mula sa San Jose. Unsa? San Jose? Pero layo kaayo na. Mamatay ang imong Ate Alice kung maglangan-langan ka, Katay. Okay, okay. Buhaton ko ang tanan nimong gustong ipabuhat. Sige, sige. Biya na din sa bahay. Human sa tunga sa oras. Manawa ko na mo pa. Bye. Justin, hello? Justin? Hello? Ki-off na niya. Kinahanglang sakay-sakayan ako bitawana. Magbilin ko og note para kang numero aron mahibaw siya nga padung ko karon sa San Jose. Layo-layo pagit ang San Jose gikan dinhi. Tuasap ka sa San Jose si Ate Alice. Mayon tagbabasahan dahil ni Romero ang akong gibiling note sa pultahan nga paingon ko sa San Jose. Nanuwag na sabay. Hello? Nausab ang imong ruta. Unsa? Di mo mahimong usbon ang imong plano. Nga naman. Nakabilin kang kaibaw sa bahay kung asa ka palingon.